up mga ka-small tech no. So karon mag-wiring ta sa ato ang motor sa exhaust fan. Ano yun, nasugda na nato. So ako lang i-explain ninyo kung saan pag-wiring ani. Kung ano kabuk wire nom. So ang buhaton nato is data connection no. So okay. Awa ninyo diyan sa pagkuan ni wiring atong motor. So kini siya kay delta man eh. So atong buhaton ani so ano siya kumpol na to ang kuan B1 o B2. So then ang kuan sa uban ni ang W1 o B2. So manano W1 o B2. Then kini pikas is U1 o W2. So mao nay pag delta connection mga ka small tech no. So mao ni ato ning ipadagan ngadto pa dong sa atong panel no, diri nato iagi. So kana atong kauban usa basin na siya kay iyan ang expertise ang panghaw-panghaw. Maayo na mamuhatag panghaw siya. Jan panghaw works. So alang sa mga ka small tech so ini i-update lang tamo nya sa kuan sa pag-connect na to sa dito sa panel no. So thank you.